So, nabiyok ko. What's up guys? Welcome back again on our YouTube channel. This is Franco and thank you so much guys for being here once again on our YouTube channel. So guys, kung bago ka sa YouTube channel, please don't forget to like and subscribe down there, and of course don't forget to hit the notification bell so that you will be notified every time we post new videos on this channel. So karon nga video guys, atong challenge is naatay 100 pesos ug atong tan-awon kung asa ba jud taman ang atuang 100 pesos. So ipakita ko na sa inyo guys. Unfortunately guys, wala ko 100 pesos, ako diri 1,000 pesos, pero later guys, magpasisilyo ta sa tuang 1,000 pesos. So without further ado, let's get on our video. Just stay tuned. Let's go. La la la, yeah yeah la, yeah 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 yeah, la la la, yeah yeah la, yeah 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 yeah. Sa akong one of my favorite pharmacy guys, diri sa Remedics. So para masinsilyo na itong 1,000 pesos guys, at magkaroon tawag 100 pesos, kinahanglan na to mamalit para masinsilyoan. Kaya unfair po kayo kung ilan isinsilyoan dayon dili ta mamalit. Nagyabrihan ni kuya ang suga no, para hayag. So mamili ta og kuan drinks. So kanito yung pagpili na to guys is included na siya sa ato ang 100 pesos challenge. So gipili na itong Wilkins guys, sakay uhaw na kayo. So muna itong napalit guys, ang Wilkins Pure. Dili siya sponsored, this Wilkins Pure is not sponsored. Ilapay nung tanan ko ang butilya pero aman ito nabayaran. Let's go to the cashier. Paborito na ko ni guys oh, kaning Mobi. Pero mas paborito na akong Richie guys, palitaan ni isa lang kabuok. 12 pesos lang yan. Yung Richie. Gawin ko na dalawa. Dito. Kana lang madam. Wait for a while guys, kung pila to itong napalitan. Isa ka Wilkins Pure o duha ka Richie nga tag 12. Let's wait. So muna na itong napalit guys. Nadrang resibo. Ang 900 separate na itong 900. Okay. So ang remaining mo na lang ni sa itong 100 pesos. Na lang tay 62 pesos. So karon guys, try na to kung saan po na itong mapalit sa gawas. Magawas na tadi sa pharmacy. And let's go. Travel vlog. Okay na kuya, salamat. Na ta sa gawas. Gusto ta try na ta palit street food kung lami bang street food. Let's go. Budget na to ni 62 pesos guys. 62 na lang nabili sa 100. Nagbilang fishball te. Tambo kay lubos o kay lang po guys oh. Ang fishball. Paita guys, duha ka buok. So i-dip na to dyan sa sauce. Asang halangan na kuya? Karing blue. Saan ka? So far so good. Lamay kayo. Ano na sa ikadua? Lamay kayo guys. Kuha na kong pang-dua ko. Kuha na niya ang pang-dua guys na fishball. Wala may tagdos. Wala may tagdos. Nakakasugot 2 pesos din eh.
lang to guys, sagdos. Gusto mo kag steak guys. Order ako guys. 50 of dos, 52. Ano lang tayo 52 sa tong order. Sulay po tanin silang ko ano. Ano tawag nga Nicole? Quick. Ang mga taga Manila guys, dili mo makarelate ani kay ang quick na mo diri guys. Unsa gyud na siya nga sa manokol? Chicken skin ang among quick diri sa Zamboanga City, pero ang inyo diya sa Manila katong naay itlog. Tama ba? Correct me if I'm wrong guys. Comment sa ubos kung mao ba. So i-try na to ang quick sa Zamboanga City nga chicken skin. Let's go. Daku kay hotdog ni ate guys. So guys, update sa remaining quarter na to guys. Nanalang tay 42 pesos. So karon guys, paano na to ang ikaduha nga quick. Let's go. So karon guys, nanalang tay 42 pesos. What if kung mag-try po taog balot? Gusto mo mag-try balot guys? So karon guys, na sa balutan, mangutan na ta kung tagpila ang ilang balot. Ano ka balot na tagpila ilang balot ron? Hello, nanapunta mo. Sana po siya. Nunyang ka, sir katin o? Yeah. Nag-challenged. O sa mga semayngon? Support na. Kaibigan ko na mabait na tao. Subscribe naman sir. Bye-bye. Bye. Don't forget to subscribe. Mamatay na yung amping. At ang kwarta remaining is 42 pesos na lang, di ba? Tagbilang balot ninyo kaya? 22. 22 na? Mga tag-isa. Kuya, isa ka balot. Tag 22 no? Kanang 16 lang. 16 lang guys, kadagan kay balahibo ng 18. The balot of Zamboanga City. Woo! Kaya si madam. Uy, gahiyan ni mo kulo, uy. Okay guys. Sorry guys, dili ko expert mo kao ng balot. Yan ang butak. Murag tubig sa kuha guys, hindi ko siya aslog. Zero good guys, successful guys atong 100 pesos. Zero good siya kay na-accomplish na to siya. 20 minus 20, 0. So, okay kayo guys. Mountain Dew, pinakalas na to nga napalit. Mountain Dew sa 100 pesos challenge. Inon sa na to, bago ta mag-outro. Let's go. And boom. So that was for today guys. Thank you for watching this video. So before ta mag-end itong video guys, mag-recap sa ta. So nahuman na ta sa itong 100 pesos nga challenge. So atong napalit sa 100 pesos nga challenge guys are the following: 14 pesos Wilkins Pure, duha ka Richie nga tag 12, equivalent of 24 pesos. Sa kabalot, duha ka fishball, duha ka quick, ug syempre the last but not the least ang ato ang Mountain Dew. Lami kay guys. So mo tong challenge guys, so nahurot gud nato guys. Perfect. Nahurot gud nato ang 100 pesos sa kana nga mga pagkaon. Hello guys, sa mga gusto magpa-shoutout, kung na ka sa Facebook, TikTok, Twitter, Instagram, bali naman sa YouTube guys para mudaghan itong YouTube subscribers ug mudaghan ang ato ang views. Thank you for watching this video. Kung bago ka sa akong YouTube channel, please don't forget to like and subscribe down there. And of course, don't forget to hit the notification bell so that you will be notified every time we post new videos on this channel. So once again guys, this is Franco saying, spend your life without us and see you on our next future video uploads.
Ay, wait! Naku, bago nga outro, guys. Ano eh? So! Napiyok ko. Nice mo na ito ang bago nga outro. So, once again, guys, this is Franco saying, maning kamot, dili mamayot. And see you on our next future video uploads. Bye-bye! Like and subscribe. Taon! Nagabin-an! Yapo po dyan panodan! Humana!